So what is up guys, no? Hello. So what is up? Mame! Happy kay siya. Kay mo palitan man siya puhon anak. Ng Polaroid. Lalala. Dili ako anak. Karon na namo nagamit ang DSLR kay naay bag-o na microphone and palit mi og GoPro kay tomorrow matamig Oslo si Boomer whale shark. Tara. Okay tanawa. DSLR nga pang underwater dulaan ra ni or tinuod. What do you think? Dinoy bugat good. Then muning nga bag GoPro gihapon oh. Kanang paano siya water resistant? Ambo. Ikaw dala ng bag or ako ra? It looks good on you. Pero honestly guys, ganahan na ko nga siya mo dala. So palit mi o brush guard para nako. So with our new setup, no? Kutong isa nga lang. Wala lagi mo. So, kung nag-vlog ko sa Speedo and dili silang musugot nga naay camera sa sulod bot nga no. So, if may idea about unsay reason, please tingnan ako nga no. Lami ilaba. Lami ilaba. Yeah. You know what it is? Stop na gan ka manguyaw. Stop sa ka. Hindi siya pwede mag-uyab-uyab. Lami ilaba, kay perting inita, ipalahi na, imong sanina, ang karsonis ibutang na sa planggana. Ako na ba, dili ko maporma siguro og circle. Ang dekolor kay dere kay ang pikas balde butangan og puti, palitan nato ni og sabon. Syarog din e mahumot ni karon. Isigurado nga mauna ni ang imong mga labhonon, para di nata magbalik-balik, laag dayon ta og mapohon. Tingnan mo ulit. Wala kayo iyab. Oh. 2,000 years later. Mabay pag-abot ng masabalay no. Nag-prepare na mi. But before that, tanaw na to tong gipamalit. So yeah, got this GoPro Hero. Kahit ako'y titibok-tibok, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. And kaning muna siya gigamit karon sa pag-record ang yung microphone. And naami sa shakies. Mag-unboxing ta sa shakies. Ano na may shakies. And yeah, Speedo. Muna ang suton tomorrow. So, itry na kog-opening Speedo. Every time ko mupalito ka na bitong bagong gamit, libro or sanina. Lumisa si Muton. Wow! Ang suton tomorrow. Tada! Pag-open. Dito ko may mo abriog mga inanay doon. Thank you. Guys, mara na siya uyab. Wala na ayaw imong uyab sim kinabuhi. Cut na siya. Tada! Hala? Ag ma-open naman na yung unta niyo. Ag syllable naman na yung unta niyo. Aso mo ka pa'y magamit pa unta ni. Oh! Masil ra dahil siya. Ako pa siyang gigunting. Mamana agad na. Napay pa. Storya nga. Si girlfriend mo niya. Yung pag-cancer na si life mo na siya gunting. Di ay. Syllable naman na ito. Magamit pa unta ni. Sige na lang. Naging mga butangan di na mabalik. Put your head on my shoulder. Hold me in your arms. Ato siya itry og taon. Tada! Muna siya. Stick. So, pwede na siya makabiran dire. Next will be this baby. Huh? Ako naman siyang gi-open there sa likod. Saan mo na pagtanggal? Anong gitangtang ang tape ha? What's wrong with this? 2,000 years later. Uy, kailangan na day kusgon best. So guys, no, ayos juga siya tanaw. Uy! Bago pa gani, medyo ka maguba, Gels. Hasta relasyon. Ay, kita mo ko tong sa YouTube. Nga, anaw na niya likod dire. Dayon, i-push ni mo siya. Like yun sa ako niya pag-push away sa iya kaya di na siya ganahan ako. Wala na bang pag-ibig? Let's go. Since nakabuhi na siya, may pa siya nakabuhi na. Wala na bang pag-ibig?
go. Tuyuko ni mo ning side para matanggal siya, dire. Tuyuko ni mo, just like yun sa kunya pagtuyok-tuyok. Wala na bang pag-ibig? Let's go. Tangtang na. So if matangtang na ni siya, pwede na po ni siya tangtangon. Just like nawala na ng usa ka factor like ang trust, wala na yung relationship. Wala na. Let's go. Let's go. So moving on, so na siya pag-ukal. Ay daram, nay arrow dere. No? Dapat mo follow ka sa sign. Kung nanay mga sign, i-follow dyan na siya nimo. Wala na ba? Na siya clicky something. So if natanggal ni mo ning lock sa taas, pwede na po mo siya matanggal dere sa back. And i-push ni mo siya. Push pa, sige. Hindi mo siya kaganahan na. Push. There. So yeah, muna na siya. Itaod lang na to atong marag. Taysa, kailangan mo good ni siya ibutang good para pambutang siya ani selfie stick or whatever. Say, mag-assume mo gud mo nang masakitan. Ikan tagi 2 time ana jud na. Ha. There. So itaod na nato siya balik. May pa sila nagbalik, may pa niya magbalik. Let's go. Taysa, wrong. Wrong day ang pagbalik. Let's go. Lahi day dili gid ni sila meant to be. Let's go. Nanawa. Aglak. Murag siya. Oh! Let's go. Sabaan na to. Tulog na din mga tao karon kay it's already 12:30. 12:51 dito. Binawag sa gugmara ko bugo. Nasta po din yung GoPro. So, na din magic trick gamay ako ang cousin, no? Yay! Siga. So, muna siya ang setup, guys, no? So what's up guys, no? Mular kami tomorrow o 3 AM Mato mi og Oslo para mag whale shark watching. Kailangan mi magsay para maabot mi dito on time. Kita-kits ta ugma sa kadlawon. After ni nga transition, no? Makita ninyo ang difference akong mata karon o kani pag mata nako in 3, 2, 1, go. Boom. See? Na? Honestly, wala ko itulog. Wala ko itulog. Itulog. Katugoy. Kalo ka niya. What? Gabi. 4 pa man. Di ramang good ko. Pwede mo good fashion. Nice kayong feature sa free nga monopod. Ang feature of? Automatic. Vlogging cam po na muna. It's a vlog, dude. It's so hayag. It's so hayag. What on your word? Sa Jollibee yung baon. Wala pa? Ay, usap pa ka oras diyan. Picasso mo. Okay. First time ko like na-kick out sa Jollibee. Jollibee, don't fail us this time, okay? So cold! So cold! Girl, nagatan-aw na ko karon. Like, makita siya sa camera. Uy, you're so... Oh shit, I'm sorry. I think we should go na kay. Ulaw na kayo. Iwan mo ko ni Gian! Wow!